na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Karon pa ka makabantay, ana? Yun na. Kalain kong pagkabugkusan agad. Mura man nagparahikog. Mao nang gihikugan ni Amelia, ang anak ni Lola Carmela. O, unsa? Mao ning kahuya ang saksis kasakit ni Amelia ug sa iyang paghikog. Pero nga nung naghikog man siya, O, ila, unsa ka na yung gipanulti ko? dinhi ni ining kahuya magbitay ang anak ni Lola Carmela. Dinhi siya mamatay. Ila, okay ka lang? Dako og kabahis Lola Carmela sa kagahapon ni amahan. O, ila, Daghan og wa gisulti sa amahan nato. Daghan sig mga tinaguan. o karon. Mutuo ka na gid sa akong gisulti. Nga murag gibinuangan na ta ni amahan. Gusto ko makaila kung unsa og kinsa gid kini si Amelia. Iyan na dyan ko. Sa tungod sa payag ni Lola Carmela. Oh. Yung sa maron. Mura masyog naghilak sa suod sa iyang payag. Nakabaos na kita sa demonyo, Amelia. Nakabaos na ta sa lalaki na nagpatay mo. Naghikog ka tungod niya mo siya. Angay lang nga maghikog usab ang babae nga mao'y nakaingon sa imong paghihikog. O nakita ko na siya. Oh. Ay pa. Unsa man ang iyang kipanulti. Oh, kinsa na? Kinsa ka nang naan sa silong? Sikan pa yun akong taruda. Kinsa na? Kinsay? Oh, nga anong misunod ka na ako din eh, Benjamin? Ha? Lola? Dali, sa ka dire. Gusto ka nga makita ni Amelia. Ha? Makaguol man ang nahitabo din eh. Ila, mamalik na to sa mansyon. Biyai ko din ni Joel. Gusto na akong magpabilin din his kahoy nga gihikugan ni Amelia. Ila, na unsa naman ka? Muran kag napraning noon. Pasagdi ko din eh. Biyai ko din eh. Biyai ko! Ila lang! Alam ko itok mo, Jun. Kalma lang. Gusto ko mag-inusara. Mahimo ba biyai ko din eh? Oo. Pero anak ko diya sa unahan ha. Bantayan ta ka. Ayaw lang gid pagsuot sa kakahuyan ha. Makalibog kay gipanulti ni Lola Carmela. Nasuko siya na ako. Amelia, unsa maginahitabo nimo? Unsa man, Benjamin? Musa ka ba? O dili? Ha? Mura manug. Lain na utos Lola. Ako lang sakyan. Gusto ka bang makakita ni Amelia? Oo. Musak ako. Makikimamat ko ni Amelia. Sword, Lola, hain man ang imong anak nga si Amelia. naara siya. Oh, Naara ang akong anak nga si Amelia, Benjamin. dako ka ng hulagway sa usa ka babae ang naa sa altar. Ug may mga kandil ang nagsiga. Amelia, ni si Benjamin, may bisita ni mo. Ato ba nga siya? Diya kauna, Benjamin. Makuha kong imong mainom. Mao din na ang iyang anak na naghikog. Gwapa man sa di ay. Pero nganong si ila man ang iyang gipasol nga naghikog ka ng piyana?
ikaw di ay si Amelia. Guwapa man ka. Ay, ikaw di ay ang anak ni Lola Carmela. Unsa man ginahitabo nimo? Ni ang butong, Benjamin. Inom ini. Dili ba? Paborito man kinini mo. Ha? Oo. Ako ni paborito, Lola. Gwapa kaayo ang akong anak, dili ba? Oo. Guwapa si Amelia. Lola, dili ako magdugay ha. Noon sa man siya. Mitiurog man nga. Nagtutok sa retrato siyang anak diya sa altar. Nga nung wa man ka makatambag sa demonyo, Benjamin. Ha? Nga nung gipasagdan man nimo ang suot nimong higala nga mahigugma sa demonyo. Unsa? Kung wa pa siya mahigugma sa demonyo, dili unta siya maghigog. Kay giilog ni Arabella ang demonyo. Lola, dugay na yung tingali lang nahitabo ang imong giskutan, dili ba? Siya. Lola, dili ako si Benjamin. Hangtod ba ikaw, Benjamin? Mutalikot na kang Amelia. Hangtod ba ikaw? Wa makasabot sa giparte sa akong anak. Lola. Eric ang akong pangalan. Ug dili si Benjamin. Ikaw si Benjamin. Oh. Ang suod nga higala sa akong anak. O usak ka sa mabasol kung nga nung namatay ang akong anak. Wa ka makapugong sa demonyo. Aron hilabtan ang akong anak o pahilakon lang. Kamong tanan mga demonyo. Lola. Sigurado ko nga dugay na nahitabo ka ng imong gipanulti. Traitor ka nga pagkahigala, Benjamin! Traitor ka! Lola. Saan na nimong sundan, Lola, ha? Kinahanglang mawa ang mga demonyo ining kalibutan na! Eric! Eric! Ay, magit ka si Eric. Ganawa pa magit si mo balik. Eric! Ang bagting. May bagting gikan sa kwarto ni Amahan. Dila, mamalik na to sa mansyon! Dali na! Itawag ng tanan! Pero si Eric! Uwa pa mabalik si Eric! Basin to na to sa mansyon! Dali na! Lola, ayaw to maring basoy! Apoy pa! Balik dali! Balik, Benjamin! Traitor ka! Tapos ka sa demonyo, lalo lang ako ka! Kailan naman kapalayo ko yung napita! Niya na mi, oy! Hunungan na ng bagting! Sige, bagting, oy! Eric! Eric! Niya na mi, Diin mo gikan. sa may kilid sa linaw, madam. Sa kahoy nga gihikugan ni Amelia, Madam Lily. Unsa? Ela. Sulti na lang sa tinuod, Madam. Unsa mo ginas Lola Carmela's kinabuhi ni Amahan. Og nga nung naghikog mang niyang anak na si Amelia ni anang kahoy doon sa linaw. Di ba giingnan ko naman kamo? Nga dili mo manghilabot kagahapon? Pero dili mo kapugla na pagkabalahos kagahapon kung wa kini kasulbaran, Madam Lily. Busa, kung unsa man ang imong nahibawan sa kagahapon, isulti na lang. Ayaw nagasulan inyong hunas kagahapon nga gustong buhion sa tiguang. Kinahanglang buhion ni Madam. Tungod kay nasuko hangtod na ako sa Lola Carmela. Usa ka buang si Carmela, Ela. Usa dili ni mo angay tuhuan ang tanan niya bisulti. Unsa? Dugay sa sud sa mental hospital si Carmela. Usa dili ka angay mo tuo siyang isulti ni mo, nakasabot ka ba? Pero nasuko siya og tinuod ang gibati niyang kasuko, Madam. Natural sa kabuang nga magtuog yun nga tanan niyang ginahuna tinuod. Pero tinuod nga anak niya kanang Amelia, di ba? Og tinuod nga nakailas siya ni Amahan. Og tinuod nga naghikog niya ng kahoy sa kilid sa linaw si Amelia. Dili ba? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!